Usa ka PNP personnel nga gikonsiderar nga person under monitoring kun PUM sa dakbayan sa Talisay ang namatay. Apan hangtod karon di pa masuta kung unsay hinungdan sa kamatayon tungod kay wala pa may resulta sa swab test. Si Lian Sinpulan sa report. Ang maong pulis, nag-edad og 45 anyos, taga Barangay Dumblog. Mato ni Dr. Dino Alanzado, Talisay City Health Officer, nga taod-taod na kining anaa sa isolation center sa Dakbayan, nga nahimutang sa Talisay City Central School. Gikonsiderar siya nga person under monitoring ug nagpakita usab og sintomas sama sa ubo ug hilanat. Matud pa nga niadtong Hunyo 5 siya gikuhaan og swab test. Apan hangtod karon wala pa gihapon migawas ang resulta niini. I-treat siya sa isa sa mong kauban as diabetes mellitus type 2. Taod-taod na to siya diha sa mo ang isolation center kay nag-cough man to siya, nag-fever. So, he was swabbed June 5. So, until karon wala lang gihapon ang result. Apan sa miaging mga adlaw, gidala siya sa Talisay District Hospital, human ni grabe ang iyang gipamati. Apan sa wa lang damha, mitaliwan siya samtang anaa sa Tambalanan. I-transfer dahil siya sa Talisay District Hospital. He was even intubated there. All the efforts were gone, even si Director Bernadas, si Dr. Aquino, nihang yung ma-transfer yun siya dito sa Soto. But unfortunately, na-ER death yun siya atong panahon na. Wala pa mahibawi ang resulta sa iyang kamatayon ug wala pa'y official death certificate. Samtang bisan pa man niini, nangandam na lang usab daan ang Dakbayan alang sa contact tracing. Gisuwayan usab namo pagkuha ang habig sa pamilya, apan wala pa kini mag-reply sa among gipadalang mensahe. Uban ni Renate Quiñones, Lian Sinpulan, Balitang Bista.